may tuko oh, nakagangot oh. Oh. Oh, nakagangot ang tuko oh. Yun, tinamaan na. Sa pinunagta. Yun, back to lawod naman kita mga pade, mga made. Upo din naman ako niyo para riparuho na naman ang taon-ta na nasa 25 piraso na bubutrap. 25 naman ang siraunta niyan na bubutrap mga pade. Yan, upo din naman ako niyo kay riparuhon ta kung dagan ang dakop, kung dagan ang panulod. Kaya siyempre, ang pangay punta sa uro adlaw ang bugas. Base lamang makabakal lamang kita bugas mga pade. Ano, importante hong pan isuruda makalibre. Yan, siyempre yan mga padihon ta dito nan madiho naghuhurulat. Naghahanap man isuruda mga pade. Kada pumirota na batak. Ang pumirota na batak mga pade, ang sulay bagyo yadi ho. Oh, drako no, saro. 2, 3, 4, 5, 6, yun, pang 2 tayo na batak mga pade. Siradagan man ang sunod. Mga pade, mga made, mayon man pa na ako sa YouTube channel. Padipards TV magyapon ang pangaran mga pade. Yan, kung maruya ka magbisita sa YouTube, kung magpa-share ka mo mga pade, papalo man na mga pade. Salamat. Oh, yan din ang pang 2 ta. Oh. Yadi pa mga pade. Oh, may tuko mga pade oh. Oh, may tuko oh, nakagangot oh. Oh. Oh, nakagangot ang tuko oh. Nakatuong. Yadi mga pade oh, nakatong ang tuko oh. Haliun ta. Haliun ta kay Roman. Kay Roman sin natuko yata. Masiramon man ina tuko. Badaw mga pade, mga made na masiramon ang tuko. Oh, yadi oh, nakatuong. Oh. Main nga rin nandi sa bulan sursugon mga padi na tuko. Yan, masiramon man ini. Pero buhian tamo na kay mudo sa dayi. Yun, tapos na kita magsiraw mga pade. Nasiraw ta na ang 25 piraso na bubutrap. Yan din ang dakop ta mga pade oh. Oh, yan din ang pangbugas tao. Oh, yan din pa ang pangatag nato sa mga padihong tao. Oh, saro naman na balde. Yan din pa din oh. Mga pangbugas ta. Sigurado na ang pangbugas ta mga pade, maulinig ta. Oh, tamaan na, bebe, tamaan ka bebe. Barahin. Nado kung dito taday ko no. Kaya din no? Dito taday ko, dito lang ako ha. Sige. Sige pa. Yan. Ate. Dito sa ano para may gadito mo. Barahin.